Jungkook. Mona Lisa. Nice to meet you, Mona Lisa. Jungkook. Mirasol. Nice to meet you, Mirasol. Bre, yogi ka ba? Kaya pamastahan karon. Hangan ron, boss. Dua ako. Kaya, boss. Siting may uram yo. Kaya, boss. Tag, sugto lang ron, boss. Ako, sugto eh. Mani. Pakita mani daw. Uli mani ni. Ay, saba. Busing nga, yung may mani. Ay, saba. Palukon nga ron. Ay, ikaw nga busing ano mo. Ano na ba, boss? Ato. Stangan, boss. Stangan na karon. Yo, boss. Bro, ganyan, boss. Boss. Ato, Dre. Ato, Dre. Bone. Sigma nga. Daw ito atray. Boss. Thank you. Ato, Dre, oh. Boss. Siya, boss. Thank you. Dre, damagi, boss. Dre, kuha na. Dre, kung damagi, boss. Dre lang, boss. Cheers na, birds! Cheers na! Sabi ni, be. Jungkook. Mona Lisa. Nice to meet you, Mona Lisa. Jungkook. Mirasol. Nice to meet you, Mirasol. Kinsa dito siya, ya? Mo to, gwapo sa mga. Ano ito siya? Mo to siya, pugi ka na. Ang sari gusto niyo sa lalaki, day. Sorry, gusto niyo daw. Sari gusto niyo, guys. Siyempre, na motor. Motor, gi. Pakuan man ako, gi. Tingnan mo. Nasi motor daw. Kanang na bag. Oh. Kanang na kalo. Para po sa kalo po. Si Kalo. Siyempre, kanang taas. Taas po siya. May itlong baon. Siyempre, kanang Diyos nun. Oh, uri mo. Ug labaw sa tanan, kanang hawd mo sayaw. Hindi sa bari. Hindi sa akin. Siyawan to na eh. Wow! Busing na ko na! Ha! Ikaw! Na naman na? Sayaw! Sige na, isa pa. Oh! Nga, masado na ako? Sado na ba siya? Ay, pas sa mi oy, kay study first. Maribig, basta nga natin online classroom. Luya, bata, bayay! Luya! Luya, bata! Pawa niya! Tara! Bitong ka rin!